Gabi kanatong tanan mga kaigsunan. Welcome na usab sa atong mubo nga pagsangyaw sa pulong sa Dunay ning takna sa kagabhion. Kay mo naman ni atong naandan mga igsoon nga iniguman nato og Erev Shabbat. Ato dayong hatagag dalikyat ang pagwali sa pulong sa Dunay bisag makausa lang sa usa ka semana. Okay, greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach. Maayong gabi kanatong tanan og Shabbat Shalom sa tanang mga misyanik sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Og maayong gabi sa tanan natong mga kahigalaan sa Facebook o sa atong mga viewers, no? Atong mga kaigsunan diya sa Mindoro Oriental, atong mga viewers diya. Ngaot nga adunay manalangin kaninyo. Shabbat Shalom sa taga Jinsan nga nagapananaw na to usahay unya sa Bulacan, sa Leyte o sa Iligan City o dito sa Mindanao mga igsoon. Diya sa Iligan City sa Mindanao kang Brother Alfredo Bantrugan og sa iyang panimalay o sa congregation diya. Maayong gabi ug Shabbat Shalom kaninyong tanan og diha usab sa Surigao del Norte sa mga Laskay family o sa itong mga kaigsunan Laskay nga viewers na to nga tuwa sa Luzon nagtrabaho, sa Manila nagtrabaho. Maayong gabi kanyong tanan o diha usab sa Bukidnon o sa Alubihid, Misamis Oriental sa akong Brother Bilbon Silva, Tio de Silva siyang panimalay. Shabbat Shalom kaninyo diya, hinaut ang adunay magauban kaninyo o diha usab sa Cagayan de Oro City sa akong mga kaparintihan o mayong gabi kaninyong tanan. Shalom alino, Yaakol Israel, ang kalinaw manakanato og sa tibok Israel. Hinaot sa unta nga ang Shalom ug ang kalinaw sa Shabbat maanaa sa tibok Israel sa tanang mga Hudyo Israelita nga nagatamod sa adlong igpapahulay. Okay, kay ano'y kulim lasot dabar ni kita imit labiad haimit wala kitay mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Ang atong topic karon maigsoon usa ka pangutana, nagsugod na ba ang hulga sa pinadayag 13-16 ngadto sa 18? Pero ato sang hisgutan kadali, lakbitan sa kadali, kadtong atong gihisgutan adtong miagi mga igsoon ang bahin sa Santissima Trinidad o Holy Trinity. Doon na tayo isumpay nga gamay. Nga kini di ay Holy Trinity nga gitawag og Santissima Trinidad, mga igsoon o Holy Trinity. Kini di ay usa lang ka pangagpas, usa lang ka imbento sa mga tao o usa lamang ka pangagpas, usa lamang ka imbento sa mga tao matud pa ni Martin Luther sa atong gibasa nga mga dokumento sa miaging Shabbat. Og ang Santissima Trinidad, mga igsoon, mao di ay ang Sagrada Pamilya nga gisimba sa Katoliko ug sa karaang Babylonia nga mao ang pamilya ni Semiramis, Nimrod ug Tamos. Mga igsoon, og karon ilang gidivert ni Jesus, Maria ug Jose. Amo nang galito kon kanunay sa Katoliko, Jesus, Maria, Jose, mo na siya. Mao na ang Santissima Trinidad. Kanang Jesus, Maria, Jose, mao na siya ang gitawag nilang Holy Trinity. Mga kaigsunan, wala di ay kini magtumong sa Amahan, Anak og sa Espiritu Santo. Og ang ilang pagtumong ni Anak sa Amahan, Anak og Espiritu Santo o sa lamang ka diversyon gikan sa Sagrada Pamilya. Sama sa ilang gibuhat sa Christmas ba, nga bisan kung si Tamos mao ang natao sa Disyembre 25 o kana mao ang pista sa Roma, ilang gidivert nga si Kristo mao kunoy na tao aron ang tibuok kalibutan magsaulog sa ilang pista nga mao ang Disyembre 25. Ingon usab ni Ana, mga igsoon, ang ilang gibuhat sa ilang pagpaila sa Trinidad, ilang gidivert ngadto sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo bisan tuod nga ang kamatuoran ni Anak mao nga ang Sagrada Pamilya, mao ang Sagrada Pamilya.
nga mao ang Hesus Maria Jose, mga kaigsunan. Og ang mga protestante misunod sa maong doktrina, misunod sa maong Trinidad nga doktrina sa walay pagsusi sa sikreto nga kahulugan niini. Og tungod sa sincero nga pagsunod sa mga Trinitarian Protestant, ilang gipasipalahan ang Dios Amahan. Ang Dios nga Amahan pinaagi sa ilang pag-ingon nga ang Dios nga Amahan nagbaton kuno sa tawhanong kinaiya. Mao hinungdan nga siya matawag kuno nga persona. Samtang si Apostol Pablo, mga kaigsunan, nag-ingon nga ang nagbaton sa tawhanong kinaiya dili makasulod sa gingharian sa langit or gingharian sa Elohim. Ato nang mabasa sa Galacia 5:19-21, Shabbat Shalom kang Brother Laskay Saldivar Iser. So, sa Galacia 5:19-21, matod pa ni Apostol Pablo, sayon kayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Timan ini, mauni ang dimension sa the 100 Bible Lessons nga libro sa mga Trinitarian nga nag-ingon dito nga ang Dios Amahan kuno, ang God the Father daw, nagbaton sa tawhanong kinaiya. That's why matawag siya o maisip siya nga persona sa ilang mga katarungan. Nagbaton kuno sa tawhanong kinaiya. Samtang ang giingon ni Apostol Pablo, sayon kayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Mao ni inyong Dios, mga Trinitarian, mao ni ang inyong Dios. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas. Ang tawhanong kinaiya makita diya sa tawhanong pakighilawas. Hugaw og hilas nga mga buhat. Anya, ingon man sa pagsimbag Dios-Dios o sa pagpamarang. Makita usab kini diya sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, kapungot, o sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon, sa lawas ng kaibog, o uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidadaan ko kamo karon, sama sa akong gihimo kaniadto, ang magabuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Elohim. O, mga Trinitarian pastor, mao ba ni ang inyong gitawag nga Dios ninyo nga nagbaton sa tawhanong kinaiya? Timaniha nga akong gibasa, mauni ang tawhanong kinaiya. Mga Trinitarian pastors, mauni ang tawhanong kinaiya. So ang akong pangutana, mao ba ni ang kinaiya nga gibatonan sa inyong Dios nga Amahan? Sumala sa giingon sa 100 Bible Lessons nga ang inyong Dios nagbaton sa tawhanong kinaiya, kung mao kana, dili di ay makasulod sa gingharian sa Elohim ang Dios sa mga Trinitarian askang malasa. Nga naman, klaro kayo, mingon mo ang Dios nagbaton sa tawhanong kinaiya. Ingon sa Apostol Pablo, mauni ang tawhanong kinaiya. Makita sa salawayong pakighilawas mo nagibuhat sa inyong Dios. Hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon man ang pagsimbag Dios-Dios, nagsimbag Dios-Dios, inyong Dios, kay mo na'y buhat sa mga nagbaton sa tawhanong kinaiya. O sa pagpamarang, pamarang ba ang inyong Dios? Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, palahubog ba ang inyong Dios? Kamong mga Trinitarian? Pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, uwagan ba ang inyong Dios, mga Trinitarian? Nga mo ingon mo ang inyong Dios nagbaton sa tawhanong kinaiya, mo hinungdan matawag siya nga persona, pagkatoy-toy. Pagkaway buot ninyo nga mga pastor sa Trinitarian, mga hungog mong dagko, mga hungog mong dagko. Way mapili sa mga Trinitarian, puro hungog, puro way buot, puro way nasabtan sa balaang kasulatan. So anhin na ta sa atong topic, mga igsoon, nga nagsugod nawa ang hulga sa pinadayag 13, 16 nga 18. So, tinuod ba gyud nga ang bakulam makaluwas? Ato lang termino hag bakulam kay sensor man ni sa YouTube ang atong live, ako ning i-upload sa YouTube, i-sensor na siya. Pag maghisgot kog mga klaro nga word, basig madelete, no?
So bakulam mga atong gamiton, nakasabot na mo. Kay nganong gamit ang bakulam kay ang kulam sa una, di ba? Dagom ang gamiton, tusok-tusokon ang munika. Munikulam. Tusokon ang litrato o munika. Muni gamiton sa mga magkukulam. Ya karon, unsa gigamit nila pagtusok sa imong abaga? Dagong gyapon mga igsoon mo na gitawag termino hatog bakulam ngano man hilo, poison, makapatay, makasakit nimo ang resulta niya na. So hinaot nga makasabot mo aning term nga bakulam nga atong gamiton. Tinuod ba gyud nga ang bakulam makaluwas batok sa pandemic nga COVID o luwas gamiton. Ha? Kinsa nga mga doktor karon ang makaprobe nga ang bakulam makaluwas batok sa COVID o luwas gamiton. Matod pa sa mga doktor, ang bakulam usa lamang ka experimental kung makaprotection ba gayod batok sa virus. So may nga kitag experimental, why sure? Dili siguro nga tinuod. Kung experimental raman di ay unta ang bakulam mga kaigsuonan, mga doktor may gasulti niya na ha. Dili ako'y gasulti ng experimental ang bakulam ha. Mga doktor mismo may gaingon nga experimental ang bakulam. Ka-experimental raman day ka na. Nganong adto man itusok, i-inject sa mga taong tarong, sa mga taong nanrabaho, sa mga maestra, sa mga taong sa mga katigulangan nato. Nganong dili man na experimental raman unta, adto unta na iturok mga igsoon sa mga naas mental hospital kanang wa nay paglaom nga maulian pang utok nila o kadtong tuwa sa ditro nga mga preso na ba nga wa nay life sentence na wa nay paglaom nga makagawas moto sila turukan sa bakulam kay experimental man na unya obserbahan nato for 2 years kung unsay mahitabo ni anang bakulam na no eksperimentuhan after for 2 years mga igsoon for 2 years gyud aron imo maklaro kung unsay mahitabo ug unsay gipamati sa mga tao nga nabakulam di kay eksperimento unya giturok sa mga taong tarong ba mo nga klases pang gobyerno nga nagbuot o nagpahimo implementar ni ana gamiton ta sad ninyo ang inyong kartiyo. Kay mga abogado, mga doktor biya mo na amos gobyerno. Inyo tang giisgi hunahuna nga experimental ra man atong unahon ning mga buang, ng mga life sentence nga wa ni paglaom nga makagawas. Anya ato silang panid-an sulod sa katuig kundi ba sila matakbo yan sa COVID na. Tinuod bang protektado sila sa COVID o wa ba sila di ba ni sila mga matay after 2 years? So, ana unta. Kay matod pa mga doktor biyagi kaingon nga experimental lamang ang kining bakulam mga igsoon. Apan nganong ipugos man sa atong gobyerno ang pagbakulam sa mga tao. Ha? Anong ipugos man? Nakasabot makaha sila o nagpa-uto-uto lang ba sila sa Judas, mga igsoon? Ha? O nasayod bagyod kaha ang atong gobyerno nga ang bakulam usa ka hilo? Ha? Lason? Do naman goy balita mga igsoon nga akong nasagap nga kining pandemonyo nga nahitabo karon man-made kuno. Gituyo kuno kini mga igsoon aron mabawasan ang atong populasyon sa tibuok kalibutan. Kay daghan man ang mga nakarecover gikan sa virus, gikan sa COVID, daghan nakarecover, tiyo na 99.94% ang nakarecover nga natakbo yan sa COVID pero nangaayo. Nga naman, hanggab lag ini tubig, tuob lag ini tubig, naulian, naayo, inom-inom lag mga paracetamol, naayo. So, ang ilang pandemic o pandemic nila, wala mo epekto mga igsoon.
daghang nga ayo ang ilang gibuhat mga igsoon nga virus, daghang na ayo. So wala matuman ang ilang damgo nga bawasan ang populasyon sa katawhan sa tibuok kalibutan. O kay daghan man ang naka-recover gikan sa virus, nag-imbento sila og bakulam. Dili aron maproteksyonan ang mga tao, kundi aron mga matay ang mga tao. Og karon mga igsoon, isip pagpugos sa mga tao sa pagpabakulam, nagpakanaog sila og palisi. Unsay palisi karon sa atong gobyerno? No bakulam, no work. No bakulam, no travel. Ha? So, pagpugos na, dili. Maingon sila, dili man pinugsanay. Dili kuno pinugsanay ang bakulam. Pero, kung di ka magpabakulam, no work. Ayaw trabaho. Di ka pwede mo travel. So, katong mga lagan, katong mahilig magbiyahe-biyahe, mapugos gyud sa pagpabakulam. Mo ni tuyo nila aron mapugos ang tao sa pagpabakulam, nagpakanaog sila og palisi. Mga kaigsunan. Unya, kadtong mahadlok nga muwad-an og trabaho, ilabi na gwayuta nga gisaligan, pantrabaho ra gyud ang gisaligan. Unya, no bakulam, no work, mapugos pagpabakulam. Mga kaigsunan. Og karon, ang atong bagagnaong nato nga Pangulo, manghulga pa sa mga katawhan nga iya kunong ipapreso ang dili magpabakulam. Ha? Mura naman hinuon og dili abogado ang atong Pangulo mga kaigsunan nga manghulga ni anang wala sa atong konstitusyon. Hapit na raw ang atong ang eleksyon, sundot tuig. Nabawasan na ang mga supporters sa mga Duterte at ng Pangulo gumikan sa bakulam. Tungod sa bakulam nga iyang ipugo sa tao, daghan na ang giganahan mo boto niya. Daghan na ang misalikway niya. So hapit na raw ang eleksyon, ayaw na mo pagpilian na mga kaliwata. Mili na taglaing nga Pangulo, laing kaliwat, nga dili ilang kaliwat. Kay sa iyang gipakita karon nga hulgaon niya ang mga tao aron magpapugos pagpabakulam. Nga unta mga igsoon, ibaw-an man na nila nga hilo ka na. Makadaot ka na sa tao. Daghang balita nga matay, Dres Talisay, usa ka batan-ong babae namatay. Motoy primero nga matay sa bakulam. After 4 days sa iyang second dose, patay. Ang mga negosyante dire, katong vlogger nga si Javier, vlogger tong Islam, Ustad Javier, patay sa bakulam, human mabakulam, patay. O daghan pang mga nangamatay sa bakulam, di lang pambalita mga kaigsunan. No? Ilabi na kay sakit sa lawas. So, doon na may bisita nga usa ka maestro tumiagi pa yung mga Shabbat. Maestro sa usa sa mga university diri sa Cebu City. Nakabisita siya sa atong Kehela ug niingon siya nga first dose pa gani ha, wa pa siya second dose, kay August pa niya second dose. Ingon pa niya lain kuno iyang paminaw sa lawas, di niya masabtan. Murag ang iyang ugat kuno gipang nanggahi, murag gipang lakan nga di makalihok. Nga di maka trabaho mga kaigsunan. Unya, niingon siya sa amo, ayaw yun mo pabakulam. Mintras batanon po mo. Siya, okay ra sa ako, mamatay ko. Matod pa niya kaya, itira naman ko. Pero bata pa siya mga igsoon, mga 52 pa siya, o edad. Mana, mga 52. Niya mingon siya, tiguang na ko siya. Pagay ko mingon tiguang na ko, 51 na ko. Ha? Pari harami. Mga kaigsunan. So, muna iyang giingon ha, nga lain yang paminaw siyang lawas. Unya, ang among kauban sa simbahan sa Kehela, naka-istorya sa niya ang usa ka trabahante diya sa Ciudad City. Sa Ciudad City.
diya sa Cebu City sa usa ka bikiri mga igsoon nagtrabaho, usa sa mga mahalong bikiri dire sa Cebu nga nabakulam na siya tuto ka na murag sekundos na gyud kompleto na nihingon gid siya lain gyud iyang paminaw, sakit nun iyang ulo dire, mutuyo kuno dire sa iyang luyo sa alipupudan ang sakit sa ulo nga muutong lang siya unya taud-taud mawala kuno unya kada adlaw magsigig balik-balik halos pila lang ka minuto oras ang labay balik na sa nagkasakit iya kunong di masabtan niya ang iyang gibati ingon gid siya nisulti siya ayaw gid mo hindi pa lang tungod sa trabaho matod pa niya kuno sa among kauban Brad Raniel giingnan niya hindi pa lang tungod sa trabaho di ko pabakulam pero tungod lagi sa trabaho napugos siya pero iyang gitugan ang iyang gipamati siyang lawas di niya masabtan busa akong hangyo ninyo mga friends namo sa Facebook kung concern mo sa among mga kalag o concern mo sa inyong mga parente mga higala itugan ninyo inyong gibati ayaw mo pag yung okay raman mi way gibati ayaw mo pagana ayaw mo pandamay ayaw mo pangangin ang uban dili mo tugan kay mangangin ba gusto sila maangin ang mga parente nila mga higala nila sige sulisad mo tugan mo sakto be honest ba kung concern mo sa among mga kalag sa among mga kinabuhi sa inyong parente sa inyong mga higala ay mo lilong-lilong sa inyong gibati message ninyo ayaw lagi po sa public kasabaan mo sa gobyerno kuan lang i-post kuan lang i-PM lang sa inyong mga higala o sa inyong mga parente ano ba kung unsa inyong gibati after nga na bakulam mo aron nga ma-aware sad mi in town ma-aware inyong mga parente nga di mahitong pawag sa kalaot di kay bisag nga mo gibati magpakroing nun di mo tugan ilantan ba ka Brad di mo tugan mo libay sa istorya di mo tugan di honest tugan mo sa gibati human mo mabakulam mo sa gibati aron ma-aware ang inyong mga parente concern man ka mo sa inyong mga higala mga kadugo o mga parente itugan ninyo ay mo pag pero kinirabang uban masuko na bakulam na masuko nag imong komedyahan base mo na epekto ha mo na side effect sa bakulam kanang mainiton ka nag-ulo masuko ka na di ka na mutugan sa tinuod mo na kuyaw mga igsoon so karon atong basahon ang pinadayag 13:16 ngadto 17 gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao inila og dili inila dato og kabos ulipon og dili ulipon diha sa tuong nilang kamot o agtang walay makapamalit og makapamaligya gawas ni atong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan karon bisan kung dili pa ni mao ang 666 mga kaigsuonan pero ang iyang pagpamugos sa mga tao sa pagpabakulam naghulga pagyod nga no bakulam no work no bakulam no shopping no bakulam no travel samara sa pagpugos unya sa pag-abot sa 666 pag-abot sa minarkahay sa 666 pugson gyapon ang tao sa pagdawat unya aron mapugos ka tingali sama gyapon ni ani nga panghitabo ba nga di kuno pinugsanay pero mapugos ka kay nga naman tiya mo na walay makapamalit walay makapamaligya walay makatravel gawas lang o walay makatrabaho gawas lang kung anaa kanya ang patik sa mapintas nga mananap mao gyapon nga pattern dili kuno pinugsanay pero nagbuhat og policy no work, no travel. No bakulam, no travel. No bakulam, no work. Di ba? Pugos na, dili. Pugos na. Abroad ka, biyahe ka. Mapugos ka. Pagpabakulam. Ikan kas gawas, muuli ka sa imong nasod. Mapugos ka sa pagpabakulam. Nga naman, ang palisi. Tanawang palisi, dili lang sa atong nasod worldwide ang palisi. Tibuok kalibutan mga kaigsudan ang maong palisya.
Dili kay diri ra nas Pilipinas. No bakulam, no travel. Worldwide na siya, napalis siya. Sama gyud sa panghitabuon niya inig moabot na ang tinatakay sa 666 mga kaigsunan. Di ka makapamalit, di ka makashopping kung wa kay bakulam. Sulod kuno kay sano. Unya, na ba kay cancer certificate. Sulod ka mga mall, merkado, nanay mga gwardiya. Ma'am, na ba kay certificate ya sa nabakulam ka na? Wa lagi sir. Di ka pwede makasulod ba? Susama di ka makapamalit. Di ka makapamaligya. Sama ra, maura yun, mga kaigsunan. Muna nga, ang bakulam, timan ini mga igsuna, ni anata sa katapusang adlaw, hapit na, gipractice tagdaan ani, gianad taadaan ani, inig abot sa 666, maogya po ni nga palisya, mga kaigsunan. Ha? Sumalas atong gibasa. Ang bakulam usa ka lason or hilo. Gusto nila nga hiluan ang tanang tao aron mabawasan ang atong populasyon. Ano man, tanaw nila sa COVID, wala man mo click. Daghamang nga ayo sa normal lang nga pag-ayo kaning kamot. Sundag virus may bakulam. Hinumdumi mga igsoon na, ang mga pharmaceutical, kung magbuhat sila bakulam, 6 years ay mapurma. Sama itong dingbaksya, 6 years. Ang pagproseso ay nakuha ang kompletong ingredients sa maong bakulam. Whereas aning gitawag nato karon nga mga bakulam nato karon para COVID, tuig lang, usa ka tuig. Nigawas litso ang mga bakulam. Wa man gani sila kahimog bakulam mga igsoon para sa unsa na nga sakit kanang mga kuan. Sa tawag kanang sakit sa pagkamanyakis. Mga igsoon mo sila kakuhag bakulam para sa TV, para sa TV. Mga igsoon sa high blood, wa man gani. Unya kina na hinuong COVID nga bag-o pa lang. Wa pay tuig nakahimo dayon og bakulam. Lason ang gibutang ana mga kaigsunan aron mabawasan ang atong populasyon. Mga paminaw sad mo sa ubang mga doktor. Kaya ako nagbasen po ko sa ubang mga doktor nga nagsulti, mabakulam ka 2 years ra mo kinabuhi. Muna wa pa may 2 years, ayaw sa mo pag happy-happy diya. Nga mo ingon mo bakak na gisulti ninyo, bakak na gisulti sa mga doktor nga imong nadunggan. Ato lang tanaw no niya after 2 years unsay mahitabo. Napabay magpabiling buhi sa mga nabakulam. Ha? Napagay uban gaingon ma-zombie kuno na sila tungod sa virus nga tusok sa imong abaga. Ha? Para itong gisulti sa taga Ciudadano nga naistorya sa mong kawan Brother Daniel nga matod pa niya musakit kuno iyang ulo niya, mudagan kuno diri ang sakit, di niya masabtan mga igsuon. Mutuyo kuno ang sakit, di niya masabtan, murag ang iyang utok gatirahan nagsugod ang iyang utok. Mga igsuon. Sunod ana ang imong mga kaugatan. Ha? Muy tirahan. Paralyzon ka hangtod makadungog na kuno kag tingog na matud pa sa usa ka vlogger kadungog tingog himo na kag zombie la tuwa imong manager to tigbasa awa na sunod ka tungod sa udyok control na kuno ka mga igsuon sa control na ka sa mga gunggong mga Illuminati control na kanila kung mabakulam ka na nasuddan ka na nila sa ilang mga gibutang unsay tawag ana nga mga kuan mga chips nga ipangbutang dia para control nila ang tao munay kuyaw ha pero sa akong nahibaluan pagbawas kuno ni sa atong populasyon kaning bakulam sa pinadayag 18:23 matud pa and by their pharmakia poison matud pa all the nations were deceived. Mao na ang gisulti ang term nga gigamit sa chronological gospel by Michael Rood. And by their pharmakia, close parenthesis, poison, all the nations were deceived.
Sa ato pa, pinaagi sa ilang bakulam, lason, hilo, ang tanang mga nasod na limbungan. Unsay limbong nila sa bakulam? Mga igsoon, sa may limbong ng bakulam. Maingon sila, protection daw, batok sa COVID. Dili na kuno ka mamatay sa COVID kung mabakulam ka. Muna'y bintaha kuno. Nga naman, nganong di naman ka mamatay sa COVID? Ha? Kay mamatay naman ka sa bakulam mismo. Ha? Muna'y delikado. Kung tinuod pa nga protection batok sa COVID ang bakulam, ingon pa nila, muna'y paglimbong lagi ha. Kung tinuod pang protection batok sa COVID ang bakulam, nganong gi-require pa man gihapon sa mga nabakulam na ang face mask, ang face shield, ang social distancing. Nganong gi-require pa man sa inyo kung tinuod nga protection? Ha? Unya nga nung mingon man sa mga doktor nga dili na garantiha nga di na mo madutlan sa COVID, magka-COVID gyapon mo pero di na mo mamatay. So dili protection. Kay mag-COVID maday gyapon. Ang nindot nga kanang di nagig ka ma-COVID. Nya kay mag-COVID maday gid kuno gyapon. Pero di lang kuno mamatay. Ano man, ang imong kamatyan di nang COVID, mamatay kas bakulang. Ha? Muna na mga kaigsunan. Oh. Ila pa nga gihimong modelo mga kaigsunan. Ang Israel nga 80% kuno sa Israel ang nagpabakulam na. So mo hinungdan nga nahimo na kuno nga normal ang Israel. Open ang Israel sa business, open ang Israel sa mga trabaho bisan unsa. Travel na sila kay 80% sa ila nabakulam na. Ang pangutana, wala ba mo saka ang kaso sa COVID dito sa Israel? Ni saka. 80% ang nagpabakulam. Sa ato pa, dunay 20% nga wala magpabakulam. Muna musulti ko ninyo mga igsoon nga kanang 20% mauna ang mga Hudyo nga mga religious, mga Orthodox, ang uban na Messianic, wa gyud magpabakulam. Kanang 80% nagpabakulam maunang mga Christians, mga Katoliko dito, mga Kristiyanos dito, mga Baptist nga tuwa dito, nga mga Israelita o kato mga secular, mga igsoon, mo ni nagpabakulam. Pero ang mga daghan kay sila kumpara sa mga religious nga mga Hudyo, pipila lang, 20% lang kung ang mga Orthodox dia o ang mga Messianic nga nagsunod sa Torah, mga kaigsunan. Sa ato pa, bakat ang ilang pagpasiatab o pagpatuo sa mga tao nga nagbalik sa normal kuno ang Israel. Bakat na. Karon mga igsoon, good news. Ang Israel nakaimbento og usa ka drug nga gamay lang kay siya, dili siya bakulam. Himo lang siyang itik og hingpit yun ka nga maayo sa COVID. So nindot kayo, di na kinahanglan ang bakulam. So ang mga nakadiskubre, nabulahan ang mga wa magpabakulam nga 20% kay naa na sila nadiskubrihan nga usa ka drug mga kigsunan nga liquid nga ilang imnon nga mawala, di na sila matakbuyan o madutlan sa aning COVID. So ang nagpabakuna mga igsoon akong balikon dito sa Israel, nagpabakulam dito sa Israel nga 80% nga giingon nila kadto lang mga secular o ang mga Christians nga tuwa dito sa Jerusalem o sa Tel Aviv o sa uban pa, no, plus mga Muslim nga namuyo dito nga na Israel gyapon nga mga kwan. So di man gud tanan namuyo sa Israel Hudyo, dili tanan namuyo sa Israel Israelita. Nay uban diya mga langyaw nga tuwa na pud nam nimuyo dito para na mga Palestinian tuwa sa dito. Mga Christians to sa dito. So, ang mga religious nga nagsunod sa Torah, ang mga Orthodox o ang mga Messianic, wagi na sila magpabakulam. Di ba? Muna sila mga kaigsunan. So, pero atong tan-awon ang baruganan karon sa mga Hudyo, mga kaigsunan, bahin sa ilang pagsunod sa Torah. Kining Hudyo, religious gyud nga Hudyo nga nagsunod sa Torah, dili ning Hudyo nga mga Kristiyanos
dili na mga Israelitang Kristiyanos. Kaya nga Kristiyanos po nga mga Hudyo, mga igsoon o mga Israelita. So atong tan-awon ang baruganan sa mga Hudyo bahin sa ilang pagsunod sa Torah. Kalabot sa gitawag nga kosher. Kay nahibalo ang mga Hudyo, ilabi na ang mga religious nga mga Orthodox o mga Messianic, mga igsoon nga nagsunod sa Torah nga ang bakulam dili kosher. Sa ato pa ang bakulam hugaw pakini kaysa baboy. Nganuman dili kosher. Amo lang gitan-aw ang ingredients gud. Ang iyang contents ana gikan sa unggoy, gikan sa kabayo, gikan sa iro, kung mga virus nga gikan sa unggoy, virus gikan sa kabayo, virus nga gikan sa halas, bitin, virus nga gikan sa kabog, virus nga gikan sa iro, ilang ipagkuha. Mo'y gisagol, mo'y gimix, mo'y contents niya ng mga bakulam. Kunya ikaw Messianic kang gasunod ka sa Torah, dili ka mo imbestigar, ditso lang ka paturok, dili na kosher. Munang kanang 20% nga wa magpabakuna sa Israel, mao na ang mga Hudyo nga nagsunod sa Torah. Nga nagamping sa ilang pagtuo, nagamping sa ilang kaluwasan, nagamping sa ilang kinabuhi nga dili mahugawan sa limbong ni Satanas. Limbong man parmakiya, gilimbungan ang tao. Ang kanasuran pinagi silang parmakiya, poison, hilo. Nasayod ta nga masugaw pa sa baboy ang baksin, ang bakulam. Nganuman, kay di ka lagis mga hugaw nga mga hayop gikuha mga kaigsunan. Ang iyang ang contents niya na. Atong tan-awon ang baruganan og prinsipyo sa usa ka Hudyo. Sa 2 Makabyo ha, nas chronol sa Deuterocanon nga Biblia, Deuterocanon 2 Makabyo 7:1. Atong basahon ang di sa unahan, taas kay ni 40 ni taman nga bersikulo. Makabyo 2 Makabyo 7:1 ngadto 40. Sa laing higayon usa ka inahan nga Hudyo ug ang iyang 7 ka anak nga lalaki gidakop, gipabunalan sila sa hari aron pagpugos kanila sa pagkaon og baboy. Gipugos sila sa pagkaon og baboy. Mukaon kag baboy di man kada-day matay. Manambok pa ganing uban, mandagko pang tiyan, di ba? Pag kinaog baboy. Pero ang mga Hudyo, baboy. Pero sa bakulam, di ka manambok, matay ka dali. Pero sa baboy, di ka matay dali, manambok pa ka. Ha? Mulungtad pagpila ka tuig ang imong kinabuhi basta wala kay high blood. Kadaghan kay kusong kag baboy tag 90 na edad, ako ugangan ka og baboy 96 na edad. Nung kaog baboy na siya. Ikumpara nimo sa bakulam, 2 years lang imong kinabuhi matay ka. Isugal nimo imong kinabuhi sa bakulam, poison lagi. Matud pa sa pinadayag 18:23 poison na siya, gilimbungan ta sa ilang poison, mga matay ta sa ilang poison. Kining baboy arang-arang pa ni. Pero tanawa, ang pamilya sa mga Hudyo nga gipugos pagpakaon sa baboy, gibunalan sila aron pagpakaon, aron pakanon sa baboy. Diman igyod na mga igsoon nga mas hugaw pa ang bakulam ikumpara sa baboy. Kay ang baboy di ka dayon mamatay, mabuhi ka pa, taas pa imong kinabuhi. Samtang sa bakulam 2 years ra imong kinabuhi. Asay mas grabe nila. Mas grabe ang bakulam. Versikulo 2, unya usa sa mga batan-ong lalaki miingon, wala kamoy makuha gikan kanamo, kay palabihon namo nga mamatay, kaysa talikdan namo ang mga batasan sa among katigulangan. So dire nimo makita mga igsoon nga ang mga Hudyo hugot kaayo ang baruganan sa ilang pagtamod sa mga batasan sa ilang katigulangan ug sa pagtamod nila sa balaod ni Moises nga gihatag kanila. Tan-awa ang isyu sa baboy, mga kaigsunan. Ang baboy hugaw og dili nga unsa? Ang baboy hugaw og gidili nga kaunon sumala pa sa sugo sa Elohim. Leviticus 11 mabasa nato na, og sa Deuteronomio kapitulo 14 3 ngadto 8 mabasa nato na nga ang baboy gidili nga kaunon. Nasayod ang mga Hudyo nga ang baboy dili kosher.
Pero basta kaluwasan na sa kalag ang nakataya, mas palabihon pa sa mga Hudyo nga mamatay kaysa makasala sila batok sa Elohim. Mao tani atong buhaton. Timan nga nasayod ang mga Hudyo, mga kaigsunan, nga ang bakulam dili kosher. Dili kosher ang bakuna. Kay ang contents niini, sa ako nang gisgutan ganina, gikan sa mga hugaw nga mga hayop. Busa miingon ko nga kadtong mga religious nga mga Hudyo nga tuwa sa Israel og dili taphaw ang ilang pagtuo, dili taphaw ang ilang pagsunod sa Torah, dili gyud to magpabakulam, mga kaigsunan. Wala gyud to sila magpabakulam. Mas palabihon pa nila nga mamatay sa COVID kung tinuod man nga naay COVID, mga igsoon, kaysa magpabakulam sila ni anang gitawag nga hilo, lason og dili kosher nga bakulam nga makahugaw sa imong lawas og kalag. Mao na dia ang mga kaigsunan ang kamaturan. So, sa 3, kini nakapasuko pag-ayo sa hari, busa nagsugo siya nga initon ang mga kawa nga dagko og ang mga kaldero o gituman dayon kini. Unya gisugo niya ang iyang mga tao sa pag-abis, sa dila, sa misulti, o sa pagpanit sa ulo, o sa pagputol sa iyang kamot og tiil, samtang nagtan-aw ang iyang inahan og unom kaigsuon. Sa dihang ang batan-on wala nay mahimo og igo na lamang siyang nagginhawa, ang hari misugo nga sakwaton siya og itambog ngadto sa usa ka kawa, ngadto sa usa sa mga kawa. Sa diha nga miulbo ang aso gikan sa kawa, ang mga igsuon og ang ilang inahan nagdinasigay sa pagpakamatay, sa pagpakamatay nga maisugon og miingon, ang adunay Elohim nagtan-aw nakasabot sa atong giantos sama sa gisulti diha sa awit ni Moses nga naghukom kanila nga mibiya sa Adunay. Miingon siya, ang Adunay maluoy kanila nga nag-alagad kaniya. Human mamatay ang unang igsuon ni ining paagiha, mauna usay kalingawan sa mga sundalo, ang ikaduhang igsuon pinaagi sa paglabnot sa buhok o sa pagpanit sa iyang ulo. Unya nangutana sila kaniya, karon mukaon ba ikaw ni ining karning baboy o tagsa-tagsaon ba namo pagputol ang imong mga kamot o mga tiil? Grabe nga hulga, mga kaigsunan. Pag di ka mukaon sa baboy, putlo namo ang imong kamot o tiil. Ala pagpili, mo ning hulga. Kamo, wa pagani mo, hulga lang mo, tangtangon sa trabaho. Pabakulam na dayon. Sus, bakulam. Mag-unsa man, makatrabaho ka pero after 2 years patay ka na. Astilan, gamitang karteo, gamitang utok, use your knowledge, use your wisdom, mga kaigsunan. Muna atong gamiton ba? Di kay, wagay hulga, tanaw ka ning Hudyo, oh. Gihulga, putlon yung kamot, putlon yung mga kamot, ay mo matil. Basta di ka makagbaboy. Mitubag siya sa iyang kaugalingong sinultihan. Dili gayud ako mukaon yan na. Ati kita ni mo na. Bahala, inyong putlon, hiwa-hiwaon ang lawas. Di ko mukaon na. Busa, gisakit siya sa mga sundalo sama sa ilang gihimo sa unang igsuon. Bahalag mamatay. Muna ilang prinsipyo. Basta dili lang mahugawan sa baboy ang ilang lawas. Bahalag mamatay, di lang kumahugawan anang baboy. Muna ilang baruganan. Maunta na atong baruganan karon, mga Torah observant, mga nagsunod sa Torah. Bahalag mamatay sa COVID, basta dili lang mahugawan sa bakuna nga dili kosher. Taghang Messianic, naipipila nga mga Messianic kung hibuan, nagpabakulam na. Nakasabot sa Torah wa kasabot sa Torah. Muna yung mga Messianic na mga danghag. Nagtuog ka kay Messianic na wise na? No, daghang yapong Messianic nga danghag. Way pag-imbestigar, mga kaigsunan, sa mabuta nga ilang gidawat na mga propeta, nagpabakulam, ilang prophet domo nila, pabakulam ang gani. Propeta, wa kahibalo, unsay kosher, unsay dili kosher. Believe ko ng propeta ha.
Pero tawag nako danghag nga klases propeta. Kung tinuod man siyang propeta, nag-angkon nga siya propeta, danghag nga klases propeta. Nagpabakulam, proud pa kay siya, nag-post. Proud pa kay siya nga nag-comments nga bakunado na daw siya. Kang buang nga mga kaigsunan. Niya nagpailang nga propeta. As kang tuytuya. Dili ko share. Tinuod kang magtotoo ka sa Torah. Piki ka nga magtotoo sa Torah. Muna ka na mga Mesianik nga nagpabakulam, piki na nga sumusunod sa Torah. Piki nga nagsunod sa Torah. Dili tinuod, taphaw nga nagsunod sa Torah. Dili tinudanay ang ilang pagsunod sa Torah. Muna prinsipyo bahalag mamatay sa COVID kung tinuod man nga nay COVID. Dili lang mahugawan sa bakuna, sa bakulam, nga dili ko share ang akong lawas. Sama sa baruganan nila ni Propeta Daniel. Ingat ang kalig-on ang baruganan sa matinuod nga nagsunod sa Torah. Sama sa baruganan ng Propeta Daniel nga mas gipili niya nga ilabay siya sa langob sa mga leon kaysa biyaan niya ang iyang batasan sa pag-ampo sa iyang Elohim. O sama usab sa iyang mga kauban nga sila si Shadrach, Meshach ug Abednego nga mas gipili nila nga ilabay sila sa hudno kaysa musimba sila sa rebulto nga gipasimba kanila ni Haring Nabucodonosor. Kana munay sakto nga prinsipyo. Padayon tas bersikulo 9. Unya sa wala pa siya mabugtoe sa iyang gininhawa misinggit siya ngadto sa hari, mangtas ka mahimong imo kaming patyon apan ang hari sa tibuok kalibutan magbantay kanamo og maghatag kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan. Tungod kay namatay kami nga nagtuman sa iyang mga balaod. Mao di ini ang gituohan sa mga Hudyo ang kinabuhi human sa kamatayon. Nagtuo sila nga banhaon sila kay nagtuman sila sa mga sugo sa Elohim. Mao ni pagtuos mga Hudyo. Tuo mga Christians nga banhaon sila nga masinupakon sa sugo sa Elohim. Simbag Domingo, kaog baboy, pero nagtuo nga mabanhaw. As kang yabaga sa mga Kristiyanos. Way pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw sa mga Kristiyanos, unya ras katapusan. Katong dayon labay sa linaw nga kalayo, ang mabanhaw sa unang pagkabanhaw, only mga Hudyo lamang nga nagtuman sa Torah, katong mga propeta nga namatay kaniadto, og ang mga Mesianik karon nga nagsunod sa Torah, nga mibiya sa hugaw mga pagkaon, og nagbantay sa adlong igpapahulay, nagtamod sa Syabat, og nagsunod gayod sa Torah. Mo ni banhaon sa Elohim sa unang pagkabanhaw. Pero ang tanan nga nagapangaog baboy, ang tanan nga wa magtamod sa adlong igpapahulay, ang tanan wa magtamod sa Syabat, linaw nga kalayo ang padulngan mga kaigsoon. Way pagkabanhaw may tabo ninyo. Dahom-dahom ra na. Kanang inyong panghunahunag pagkabanhaw, dahom-dahom ra na. Okay, bersikulo 10. Ang ikatulong igsuon mauna usab ang gikalingawan sa mga sundalo. Sa diha nga gisugo siya sa pagpadiwalwal sa iyang dila, gihimo dayon niya kini. Unya maisugon niyang gituy-od ang iyang kamot, ang iyang mga bukton, iyang kamot. Og maisugon siyang miingon, ang Elohim mo'y naghatag nini kanako, apan alang kanako, ang iyang mga balaod, labaw nga mahinungdanon kaysa akong mga kamot, og nahibalo ako nga ang Elohim maghatag niini kanako pag-usab. Kita nimo na mga kaigsunan. Mas bililhon pa ang mga balaod sa Adonai kaysa mga parte sa akong lawas. Ala, hiwaan ninyo, putlan ninyo. Ha? Para sa mga nagtuman sa mga sugo sa Elohim, ang balaod maoy labaw nga mahinungdanon kaysa ilang lawas mga kaigsunan. Ha? Bersikulo 12. Ang hari o ang iyang mga bakauban natingala sa iyang kaisog kay wala man niya panumbalinga ang pagsakit nga gihimon nila kaniya. O man siya mamatay, ang ikaupat na usab nga igsuon ang ilang gipaantos sa samang mapintas nga paagi. Ikaupat na sad nga igsuon. Apan ang iyang katapusang mga pulong mo kini, palabihon ko nga mamatay diha sa inyong mga kamot tungod kay gipasid
ag tungod kay gipasaligan kami, gipasaligan kami nga ang Elohim magabanhaw kanamo. Apan walay pagkabanhaw alang kanimo, Antioco, matod pa nila. Walay pagkabanhaw alang sa mga Katoliko. Walay pagkabanhaw alang sa mga Baptist. Walay pagkabanhaw alang sa mga Protestante. Walay pagkabanhaw alang sa mga born-again Christians. Walay pagkabanhaw alang sa mga Pentecostal. Ang pagkabanhaw ana lamang sa mga tao nga nagsunod sa Torah sa Elohim. Sa mga nagtuman sa sugog balaod sa Elohim. Nagtamod sa adlawng ipapahulay nga mao ang Shabbat. Mauray mga banhaw pag abot sa adlaw, mga kaigsunan. Abot sa adlaw sa rin ang gitawag Day of Resurrection. Mo na ikamaturan nga akong isulti. Bersikulo 15. Human ini gikuha sa mga sundalo ang ikalimang batanon o gisakit usab nila. Apan mitutok lamang siya sa hari og miingon, aduna kay gahom sa pagbuhat bisan unsa nga imong gusto kanamo, bisan tuod kun ikaw may kamatayon usab. Apan ayaw paghunahuna nga gipasagdan sa Elohim kami nga iyang katawhan. Paabot lamang ang Elohim mogamit sa iyang dakong gahom sa pagsakit kanimo og sa imong mga kaliwat. 18 unya gikuha sa mga sundalo ang ikaunom nga batan-on og sa dayon na niyang kamatay miingon siya, gilingla mo lamang ang imong kaugalingon. Kami nagantos sa angay kanamo tungod kay nakasala man kami batok sa among Elohim. Mao kana nga kining mga makalilisang nga mga butang nahitabo kanamo. Diri nimo makita ang mga Hudyo mga igsoon, muangkon sila nga nakasala kung moabot kanila ang mga kasakitan. Dili sama sa uban diya nga mga Kristiyanos nga pag naay mga problema, basulon ang Dios. Pag naay kasakitan, basulon ang Dios. Di na lang mo angkon ba nga tungod sa ilang sala, nahitabo na kanila. Pero mga Hudyo, niangkon. Dawat nila, nagantos kami. Tungod kay nakasala kami. Batok sa among Elohim, matod pa niya. 19, apan ayaw pagtuo nga makalikay ikaw sa silot tungod sa imong pagpakig-away batok sa Elohim. Ang dili gayud makalimtan, ang labing dalaygon mao ang inahan. Bisan nagtan-aw siya nga gipatay ang iyang 7 ka anak, sulod sa usa ka adlaw giantos niya kini sa dako nga kaisog tungod kay misalig siya sa Adonai. Gidugtong niya ang pagbati sa usa ka babae ug ang kaisog sa usa ka lalaki ug gidaog niya ang tagsa-tagsa sa iyang mga anak. Ginamit ang ilang kaugalingong sinultihan. Miingon siya, wala ako mahibalo giun sa pagsugod ang inyong kinabuhi dinhi sa akong taguangkan. Dili ako ang naghatag kaninyog kinabuhi o gininhawa, og dili ako ang nagpahimutang sa matag bahin sa inyong lawas. Ang Elohim mao ang nagbuhat niini. Ang Elohim nga nagbuhat sa tibuok kalibutan, ang kaliwat sa mga tao og sa tanan nga ania. Siya maluluyon ug ihatag niya pagbalik kaninyo ang kinabuhi ug gininhawa tungod kay gihigugma ninyo ang iyang mga balaod labaw kaysa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Mao na iyang pagdasig sa iyang mga anak. Nagtuo si Antioco nga gibugal-bugalan siya sa inahan. Busa gihimo niya kutob sa iyang mahimo nga madani ang kamangkurang anak sa inahan aron mobiya sa mga tradisyon sa iyang mga katigulangan. Iyang gihaylo ang bata nga himuong dato og bantugan og hatagan og awtoridad og ilhon nga higala sa hari. Diha nimo makita mga igsuon no, unsa di ay kabililhon ang pagtuo sa mga Hudyo nga ila man gyung pugson nga pabiyaon sa ilang pagtuo. Sa ato pa ang pagtuo sa mga Hudyo daw bulawan nga gikasinahan o gikalagutan ni Satanas. Ing ano man pugkot og pagtuo ang mga Hudyo. 25, apan ang bata wala magtagad kaniya, busa gipatawag ni Antioco ang inahan o gihangyo nga tambagan ang bata aron maluwas kini. Ang kaluwasan nga gitan-aw ni Antioco mao ang temporary nga kaluwasan, apan dili para sa kinabuhing dayon. Mo nang gitan-aw sa kalibutan ron.
temporaryong kaluwasan ba, pabakulam lang ta. May na lang, di ta ma-football sa trabaho, pabiling sa trabaho. Pero, after 2 years, ma-football ka na, patay ka naman. Muna, delikado diya, mga kaiksunan. May lang kung after 2 years yung tabo ni mo, kay mamikat ka na mo, mamikat kang Brad Pitt, pikat Brad Pitt, no, buhay pa malagi mi. 2 years na. Oh, may maabot mo na. Pag ampo mo, maabot mo. O duha ka tuig, musaylog duha ka tuig, ano makapamikat mo na ako? O mapikatan niyo mga doktor, kaya di man ako nagsulti ang doktor man. Igura man ako pasa ang gisulti sa mga doktor. O muna na diya. Mahilig tag temporaryong kinabuhi. Pero ang kinabuhing way katapusan, wa nato gilantaw. Nanuman, wa ta kasabot ni ana, pero ang mga Hudyo nakasabot sa kinabuhing way katapusan og maunay ilang gilantaw. 26. Human sa mga pagdani sa hari, miuyon ang inahan sa paghimo niini. Mipaduol siya ngadto sa iyang anak, gilansisan niya ang pintas nga hari, pinaagi sa iyang kaugalingong siltihan nga miingon, anak ko, kaloy ako. Hinumdumi nga gidala ko ikaw sulod sa akong taguangkan sa siyam kabulan, o gimatuto ko ikaw sulod sa 3 ka tuig. Gialimahan o giatiman ko ikaw hangtod niining adlaw. Apan gihangi ko kanimo, anak ko, sa pagtan-aw sa langit ug sa yuta. Palandunga ang tanan nga imong nakita ug hinumdumi nga ang Elohim mao'y naghimo nining tanan gikan sa wala, sama sa iyang pagbuhat sa tao. Ayaw kahadlok niining mangtas, ihatag ang imong kinabuhi sa maayong kabubuton ug matuora ang imong kaugalingon nga takos sa imong mga igsuon aron tungod sa kaluoy sa Elohim. Dawaton ko ikaw pagbalik uban kanila didto sa pagkabanhaw. Sa wala pa siya makahuman pagsulti, ang bata miingon, Hari Antioco, unsa may imong gihulat, nagdumili ako sa pagsugot sa imong mga sugo. Ang akong tumanon mo lamang ang mga sugo sa balaod nga gihatag ni Mose ngadto sa among mga katigulangan. Kita nimo ang baruganan sa kabata mga igsoon nga Hudyo. Ang akong tumanon mao lamang ang mga sugo sa balaod nga gihatag ni Moises ngadto sa among mga katigulangan. Sama sa sinultihan ni Apostol Kipa nga miingon nga mas unahon namo ang pagsugot sa Elohim kaysa sugo sa tao. Bisan sa hulga sa kamatayon, ang pagtuman sa mga sugo mao ang ilang prioridad. Di ba? Bersikulo 31. Bisan unsa na lamang ang nadautan og mapintas nga mga butang ang imong gihuna-huna nga buhaton alang kanamong mga Hudyo. Apan dili ikaw makalingkawa sa silot nga giandam sa Elohim alang kanimo. Tinuod nga ang among buhi nga adunay nasuko kanamo ug naghimo nga kami magantos tungod sa among kasalanan aron sa pagbadlong ug pagpanton kanamo. Apan kini mulungtad lamang sa mubo nga panahon kay kami nga iyang mga sulgoon pasayloon man niya. Apan ikaw ang labing mapintas ug labing luod nga butang nga buhi. Busa ayaw paglimbungi ang imong kaugalingon sa mga hunahuna sa kabantog samtang imong gisilutan ang katawhan sa Elohim. Walay paagi alang kanimo aron paglingkawa sa silot diha sa mga kamot sa Elohim nga makagagahom sa tanan o nga nagtan-aw sa tanan. Ang akong mga igsuon naganto sa hamubo nga panahon tungod sa among pagka-matinumanon sa kasabutan sa Elohim. Apan karon nakasulod na sila sa kinabuhing walay katapusan. Apan ikaw mahulog, ubo sa hukom sa Elohim og silutan ingon sa angay sa imong pagkagarbuso. Karon ihalad ko ang akong lawas o ang akong kinabuhi tungod sa mga balaod sa among mga katigulangan sama sa gihimo sa akong mga igsoon. Kita nimo na ang baruganan sa usa ka batan-on nga Hudyo. Ihalad niya ang iyang lawas, ang iyang kinabuhi tungod sa mga balaod sa ilang mga katigulangan, mga igsoon. Nangamuyo usab ako sa Elohim
nga kaluy-an niya dayon ang iyang katawhan, og nasakiton ikaw hangtod mapugos ka sa pag-ila nga siya lamang mao ang Elohim. Hinaot unta nga ako o ang akong mga igsuon mao ang katapusang mag-antos sa kapungot nga makatarunganon nga gipahamtang sa Elohim nga makagagahom sa tanan nganhi sa among tibuok na nasod. Kining mga pulunga sa pagbiay-biay nakapungot pag-ayo kang Antioco, busa misugo siya nga ang bata sakiton sa dugang nga kapintas kaysa iyang mga igsuon. Sus, mas grabe pa nga kapintas ang pahamtang sa usa ka bata mga igsuon kaysa iyang unom ka mga maguwang. Unya ang bata namatay uban sa bugos nga pagsalig sa Elohim. Bata pa kaayo pero dunay pagsalig, dunay pagtuo nga tinuod sa Elohim ug wala gayud siya magbudhi bisan usa ka gutlo. Sa katapusan gipatay usab ang inahan. Nahurot yun ang baong pamilya. Usa na kabalo, na 7 ka bug anak, gihurot og patay tungod lang sa baboy. Mga kaigsunan, mahimo ba na nimo ang gibuhat sa sakinahan og siyang 7 ka mga anak? Nga ikaw, di naman gani kinahanglan pakanon pagbaboy, dagham ganing mga napagay mga mesianic nga hilaw diya nga maglingi-lingi wa bay kaubang mesianic. Pag wala, habhab og baboy. Adi na kinahanglan pugson sa hari. Pero kining tinuod nga Hudyo, tinuod nga may kahadlok sa Elohim, tinuod nga may pagsalig sa Elohim, tinuod nga may pagtuo sa Elohim, isugal ang kinabuhi. Basta dili lang mahugawan ang ilang lawas sa baboy. Pero ang mga hilaw nga mga mesianic, gidawat ang bakulam nga dili ko share, bahalag mahugawan ang ilang lawas. Kung nagtuo sila nga ang ilang koneksyon sa Adonai still gihapon, wala. Pildi kang kabawa ka. Pag mudawat kas bakulam, pildi kang kabawa ka, mga kaigsunan. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai, mabuhi ang katauhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matip Gideon Silva, magaingon kaniyong tanan, nga bulahan ang tao, nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman niini. Hangtod sa sunod nga higayon, Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai. Dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.